Problema karon sa konseho sa barangay Balulang, hilabi na ni Kapitan Edwin Micabani nga kinahanglan maatagan og aksyon ang pipila ka mga motorista gagapahigayon sa drug race diya sa nasangpit nga lugar. Apan matod pa sa diskutan nga opisyal nga bisan pa man dili sa iyahang barangay nagpahigayon sa drug race ang pipila tungod kay diha kini sa may barangay Makasandig ang nagpahigayon og drug race. Kami suportaan sa among kausa gikan sa reklamo sa katawhan labi na gid sa illegal parking kasaba katong improvised muffler no kay mo din na number 1 kay nato problema una to nga nag-drive panahon sa wala mga lisensya bata pa kaayo nga puso presidente, so that's why sila po mitubag po nanhi o apil gani ang mga road clearing no nato nagipasaya sa pagay sila ang aksyon na nagid nila kay kadaghan na kita problema and then nabinigit pa na sa kagation, nabiniging gabi, nag-operasyon kami, hindi pagit na imong namao, operations na among pagkahimuon, hindi ka sa daghan, naging kayo nga reklamo, tapos pisan nga na, di kaya na po ang disgrasya, kaya ato ko kayaan po na ito, katulangon sa mga ginikanan, pasagdan nilang mga anak, ito rin nilang mga anak, drive na wala yung mga lisensya. Ang tipik sa mga pamahayag ni Honorable Kapitan Edwin Micabani sa barangay Balulang sa siyudad sa Cagayan de Oro. Gikan dinhi sa Cagayan de Oro City, ako si K5 Rikim Sulita para sa kampiyon sa balita, serbisyo publiko o kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM.